So tira na sad ta, padulong ta karon sa Marilog. Itatag mga maayong views dito guys. So stay tuned and relax lang mo diyan. Basin lang, natingala mo ano ako ra isa. So mo na magining papel sa sweeper mo nga. Pasensyahin na kay perminti kumulahi ani. So bunal. So guys, sorry kay guys, kurog gikain niya akong action cam bay, pasensyahe gikain ninyo kaya sa amin yung pobre raman na kita. Wa man ta di man ta ka-afford sa mahal. So masig na inyo di apo laman na lang ko ninyo. A few moments later. Hello vlog. Ay, ano to? Meanwhile, Hi guys, I'm back again. Na ako sa Marilog ron. Kana siya muna siya bagat ha kana. Ay piskot ako muni aso unsa mo ni pagbaylo rin. Aw kana siya. Piskot. Hello guys. Welcome to my guys. Ay. Oh my god. Hello guys.